Father Gerardo Batella, Father Jerome Yu, ug Father Socrates Cabani. Alang usab sa itong tagsa-tagsa ka mga prayer intention. Pamisa pangmoyo, petition for healing and physically, spiritually, and Hisura for oppressed illness of Yunsun, offered by Niskura Herasmiu. Sa Calagay Vicenta, Ambrosio, Postina Jose, offered by Hirunma Josepina Lapot. Sa Calagay Romeo Parva, offered by Mergelio Parva. Sa kalag ni Victoria Soriano Silon, birthday of Advent Silon Bilyasa, sa tarang mga kalag, sa Purgatorio, offered by Sala Amos Sanguras family. Misa Pangmoyo Aldwin, Darlene Aldo Noa, Delala, Melin, Christian, Paula Donelo, Dosena Ela, Reca, Cherry, Brian, Miscellanea, Miguelen, Alexa, Jujuas, Rafael, Claude, Rene, Victoria, Maverick, Eric, Felix, Felins, Kyle. Offered by Tan family. Sa Calagnes, Simplicio Olor, Sinisa, offered by Susan Las Marias. Sa kalag ni Andres of Manuela, Thanksgiving was offered by T.C. Villarin. Sa kalag Wilfredo Terida Anastasio has offered by Elma. Sa kalag ni Robert Roberto Jr. Sequoia, Pedro and Natalia Sequoia, Alicia Leonola Diosdado, Elena Nela Carl, Luciano Carmen, Henara Flora Ariston Leo Salvador and Ronald Sequoia of All Souls in Purgatory. Sa kalang ni Rico Wenceslao Rogasiano, Wilma Roy, Daniel Milagros Orcelo, Jesse Simeona, Paulo Domingo Ismael, Erwin, Florentina, Virginia Eseda, Ana Clarina, Antonio Ramon, Joaquin III, Zenaida Jose Miguel, Ramon Jr., Beatriz Alfonso, Nicolas, Emma, Moro Uraysa, Victor Christopher Anligaya, Joaquin Sr., Bonifacio C. Rene Allen, Apollonia Antonio, Daniel Jr., Raul, Serafin, Joaquin Jr., Mario Edeta, Nelson, Michael, Crispin Antonio Antero, Bernabella, Christian, Federico Sr., Federico Jr., Isabel, Jesus, Primitiva, Adelaida, Rowan Veloso Sino, and all the holy souls in Purgatory offered by Tan family. Sa kalag ni Moises, Calvadores Gaspe, offered by Lorita Gaspe. Sa kalag ni Andres Juliana, Segundina Arinio, Gregoria, Jeremias, Warlito, Remedios, Natasha, Ani, Maria Camela, Archimedes, Jan, Andriana, and Anatolio. Sa kalag ni Karen Constancia Carino, Timoteo Nelia, Dela Leto, Delicia Eva, Ronaldo Victor Charita, Jose Narding, Tatong Farik, Sally Christian, Rex, Alma Wing, Impium, Peling, Charing, Bedwino, Renato, Teresita, Baldomero, Conrado, Nene, Jesus, Abercio, Lily, Ben, Bob, Brand, Sopronio, Bia, Marciano, Father Cebus, Father Stephen Vingay, Father Norbert Sede, Father Berribado Sanchez, Father Vincent Cortez, Father Miguel Bangan, Monsignor Pedican Big, Helen Diana, Jan Parva, Felina, Romeo, Princess Donald, Amparing Ambrosio, Betaliano, Felipe, Digna, Antonio Bonrado, Maxima Benjamin, Leonela, Eden, Josephine, Jose, Jobla Jr., Alex, Violeta, Priscilla, Karen O'Donnell, Arling, Edi Maria Consuelo, Zetzel, Margareta, Celera, Flora, Pablo, Sergio Pamela, Paula Aljan, Raymond Sigue Sr., Audencio Arnold, Polacros Samuel, Nasita Malaysia, Lourdes Gualberto, Aurea, Ana, Romaldo, Severino, Juan, Antonio Aileen, Anastasio Sabino, Betelian, Rofer, Perfecto Mature, Jesus, Archimandus, Carmela, Laurencia, Springton, Trinidad, Teresita, Ernest, Cherel, Jan Sidney, Dagang salamat.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, pinagi dining santos nga misa atong himayaon ang Dios diha sa tong pagpasidungog sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Labi na sa iyang pagpadayag ni Sister Lucia didto sa Pontevedra. Padayon kitang muhangyo sa inahanon nga pangaliya sa mahal nga Birhen, ilabi na sa pagtuboy nato sa Dios sa nagkalain-lain nato nga mga panginahanglan. Labi na gyud ang pagpabilig matinud-anon sa iyang kabubuton. Ato karon hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanino mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kanino mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, nga giandaman mo ug angay nga puloy-anan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga maluluyon, pinaagi sa panabang sa baong Birhen nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Unya ang mga opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagtalikod sa Dios, miabot sa lungsod sa Modin aron pagpugos sa mga tao didto sa paghalad sa mga sakripisyo nga pagano. Daghan sa mga Israelita misugat kanila, lakip si Matatias ug ang iyang mga anak nga lalaki. Ang mga opisyal sa hari namulong kang Matatias. Ikaw usa ka tinahod nga pangulo niining lungsura ug ikaw gipaluyuhan sa imong mga anak o mga paryente. Nganong dili ka man mag-una dinhi sa pagbuhat sa gisugo sa hari? Ang tanang mga dili Hudiyo, ang katawhan sa Judea, ug ang tanang mga tao nga nahabilin sa Jerusalem, naghimo na niini. Kung magbuhat ka niini, ikaw ug ang imong mga anak, pasidunggan sa titulo nga mga higala sa hari. Ug gantihan ikaw sa plata ug bulawan ug sa daghan nga mga gasa. Si Matatias mitubag sa makusog nga tingog. Dili ko igsapayan kun ang tanang dili Hudiyo nining imperyo magtahod sa hari ug mutuman sa sugo sa pagbiya sa reliyon sa iyang mga katigulangan. Ang akong mga anak, ang akong mga paryente ug ako magpadayon sa pagtuman sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa among mga katigulangan. Uban sa panabang sa Dios, dili gayud kami mobiya sa iyang balaod ni musupak sa iyang mga sugo. Dili kami mutahod sa kasuguan sa hari ug dili namo balhinon ang among paagi sa pagsimba bisan sa labing gamay. Igo siya nahuman sa pagsulti, usa ka mga lalaki nga gikan sa Modin, mihukom sa pagtahod sa kasuguan sa hari, ug milakang atubangan sa tanan,
aron paghalad og usa ka sakripisyo nga pagano ibabaw sa altar nga nagbarog didto. Sa pagkakita ni Matatias kaniya, nasuko siya pag-ayo ug sa iyang kasuko gibuhat niya ang angay buhaton. Mikurog sa kapungot, midagan siya ug gipatay niya ang tao didto gayud sa altar. Gipatay usab niya ang opisyal sa hari nga nagpugos sa mga tao sa pagsakripisyo. Ug unya iyang giguba ang altar. Niining pagiha, gipakita ni Matatias ang iyang halawom nga gugma alang sa balaod. Maingon sa gibuhat ni Pinehas o sa iyang pagpatay kang Zimri, anak nga lalaki ni Salo. Unya si Matatias milatas sa lungsod ug misinggit. Kamong tanan nga matinumanon sa kasabutan sa Dios ug nagsugot sa iyang balaod, sunod kamo kanako. Human niini siya ug ang iyang mga anak mikagyo ngadto sa kabukiran o gibiyaan nila ang tanan nga ilaha. Niadtong panahon na usab, daghan sa mga Israelita nga nangita sa pagkamatarong at ubangan sa Dios pinaagi sa pagtahod sa balaod. Nanlakaw aron adto magpuyo sa kamingawan. Ang pulong sa Ginoo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Diyos. Ang Ginoong Diyos misulti o gitawag niya ang yuta gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalud. Gikan sa Sion hingpit sa katahon nagasidlak ang Diyos. Pagtapok kamo mga buutan ko sa akong atubangan, kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ukang mga langit magasangya sa iyang katao, kayang Diyos mismo mauman ang maghuhukom. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdaig, agig imong sakripisyo, ug tumano na nimong mga panat ngadto sa labing taas. Unya sangpito nako sa panahon sa kagulan, luwason ko kamo ug himayaon ako ninyo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Nagkadulan si Jesus sa syudad ug siyang pagkakita niini mihilak siya og miingon, kung nasayod ka pa unta karong adlaw, kung unsa ang gikidahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka na makakita niini. Moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang padahon sa pag-adhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, maayong gabi natong tanan. Nakahinumdum ko kaniadto mga seminarista pa mi. Magmeeting ganina ang mga pari, ang mga formators, ibaw mi nga daghan kada sila pagkaon, kanang pamawi sa daghang hisgutan, no? Unya, usas tig-andam sa pagkaon ng among usa ka formator nga Ilonggo, among Bible scholar. Nighuman sa meeting, hibaw na gyud siya nga excited ang mga seminarista nung amuso dito sa ilahang room kay mukaon sa sobra. Kaysa usa kanang may man sa muluto labi nag mga Italian food, excited kay na siya nga mo introduce food no siyang mga luto. Pero ma-disappointed siya tungod kay adto ramang gyud mi mangaon sa mga kumun kay nga mga Pinoy nga mga putahe. Unya di gyud mi mulingi siyang mga pasta atong panahon na di pa man guna uso, no? Iyang mga foreign delicacies. Moingon din sa mga ignorante di mga bataa. Pangaon mo ani kay tagsara mo makakaon ani, no? Diha ni anhing Father Rafi Sukal dito, makita nako ang usa ka tatay, no, nga excited kay mo pakaon, no? Excited kay may introduce, no, namong mga seminarista, yang mga estudyante, musabi yang mga anak, o something new, something nga lami, no, nga makapalipay pud namo. Mga igsoon mo niyang akong hunahuna sa Dios, muna akong hulagway sa Dios, samtang na malandong ko sa Ebanghelyo. Usa ka amahan nga nangandoy og maayo alang nato, gani the best alang nato. Panalangin, kaluwasan, kahingpitan sa kinabuhi. Pero diha sa Ebanghelyo, no, atong nadungog ang Ginoong Hesukristo, mihilak siya. Nasubo siyang nagsudong, no, sa syudad sa Jerusalem. Puno sa kinabuhi. Nasubo siya alang sa katawhan nga nagpuyo niini. Nga numan, wala sila mo ila, no? Sa hingpit nga pagpadayag sa Dios kanila. Sirado sila ilang kasing-kasing sa pagdawat kaniya nga mao ang kalinaw, ang iyang presensya, ang iyang pagtulunan mo'y maghatag og kaluwasan sa katawhan. Muna nga naguol ang Ginoo tungod kay sirado man sila niini. Ang ilang pagbalibad aduna gayoy sangputanan. Usa ka nindot nga ehemplo gihatag nato sa first reading diha sa usa ka pari giganlad og Matatias, no? Bisan pa man sa mando sa hari, no, nga hari na gud nagmando, no, nga muhimo silang sakripisyo, no, ngadto sa mga Ginoo-Ginoo, sa mga Diyos-Diyos, apan may isugod sa mibalibad. Gani giagni ni ang mga tao, busupak, no, sa baong mando sa hari, kay magpabilin silang matinudaanon sa Dios ug sa iyang kasabutan. Pagkanindot mga igsuon, kung diha sa kinabuhi nato ba, kadang naa na ang pagpaningkamot nga muabli kita, no, sa nagkalain-laing pamaagi sa pagpadayag sa Dios. Tinuod ang hingpit nga pagpadayag sa Ginoo,
sa Dios no naangkod sa kalibutan pinaagi sa pagpadayag sa Mesiyas. Panhangtod baya karon no ang Dios nagpadayag kanato sa nagkalain-laing pamaagi. No? Pagkanindot kon dili mabalik no ang nasinati sa Ginoong Hesus nga mihilak siya lang sa kalibutan, nga mihilak siya lang sa katawhan tungod kay ang katawhan nagpabiling gahi ug sirado ang kasing-kasing alang sa giya sa Ginoo, alang sa mga maymay sa Ginoo, alang sa mga pagtulunan sa Ginoo. Karon dinhi sa tong parokya nadawat ato ang usa ka espesyal nga pribilehiyo no nga mabisita kita no sa imahin sa Immaculate Heart of Mary sa Pontevedra. Atong gihandom mga igsuon kadtong bulahan nga panahon diin ang mahal nga inahan ug ang batang Jesus nagpadayag kang Sister Lucia didto sa Pontevedra. May 10, 1925. Batanon pa ni adto Sister Lucia. Wala pa siya sa Carmelite order. Misulod pa siya sa usa ka karaan nga kumbento usab no, isi postulant no sa Dorothean Sisters. Sa batanon sa kabatanon ang batanon no nga Lucia kanang sa ako nang giingon gipadaygan sa mahal nga inahan ug sa batang Jesus. Nya tingali makapangutana ta unsa man no ang mensahe. Ang mensahe mao nga ang katawhan sirado gihapon sa pagpadayag sa Dios pinaagi kaniya. Ang katawhan sirado gihapon ilang kasing-kasing hunahuna labi na sa pagtan-aw no sa dakong buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios pinaagi siyang pagpili sa mahal nga inahan. Tingali ang kanang pagsalikway sa mahal nga inahan dako kay nang sala ilabi na sa mga Kristiyano nga dili Katoliko kay mo identify man gyud na sila no nga kanang anti-Mary no, anything connected to Mary ilag yun ang isalikway no. Nya maglibog ta ba kay ang mga laing tinuuhan mo ingon man sila sula skriptura may basihanan nila sa kaluwasan tanan nga gisulti no, tanan nga gisulti sa balang kasulatan mo'y makaluwas. Apan klaro baya kay na nga ang Dios nagpili sa usa ka babae nga ginganlag Maria. Anaa ka na kasulatan. Apan nga selective man sila. No? So tataw kaayong bisan sila mismo dili faithful, dili consistent silang baruganan nga sula skriptura, no? Nga dunay babae nga gipili ang Dios. Nya klaro jud kay na. Kay kana atong gibalik-balik nga alampuon no sa Santos nga Rosario, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, no? Naamanas bala ang kasulatan. Greeting man na sa anghel ngadto sa mahal nga inahan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Gipunan pud no sa inspired nga greeting sa igagaw nga si Isabel. Bulahan kas mga babaeng tanan ug bulahan ang bata nga imong ianak. Kining tanan naasbala ang kasulatan, nag-awit sa kabulahanan sa usa ka babae nga gipili sa Dios nga mo'y magbitbit, mo'y magdala, nahatagan siyang pribilehiyo nga mo'y magdala sa manunubos nganhis kalibutan. Ang ilang rason mao nga dili angay himayaon og daygon ang mahal nga Birhen Maria. Dili siya taga ang importansya tungod kay ordinaryo siyang babae. Tingali mga igsuon no, ordinaryong babae ang mahal nga Birhen, apan ipaunsa man na nimo nga ang Dios may naghimo niyang bulahan, ang Dios man mo'y nagbuot nga dunay pipila no ka mga balaang tao o balaang binuhat mag-awit sa kabulahanan.
Nganong si Maria man di ay? Ang tubag anas tanan ambot kay kabubuton og plano gida sa Dios. Pero mga igsuon, atong gituuhan nga sa atong pagpasidungog ni Maria nga gipili sa Dios nga manginahan sa manunubo sa kalibutan, manginahan sa Dios nga nagpakatao, mahimong instrumento labi na sa katumanan nga mahimong kamatuuran ang misteryo sa Dios nga nagpakatao. Diha sa tong pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria, wala lang kita magpasidungog kaniya. Atong gihimaya ang Dios nga mo'y hinungda dining tanan kay plano mangguni sa Dios. So diha sa tong pagpasidungog sa mahal nga inahan, unas tanan atong gipasidungan ang Dios, ang author sa buhat sa kaluwasan. Ikaduha mga igsuon, sa ato pong pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria, ang babae nga gipili sa Dios, no? Ang babae nga gihimaya sa Dios, ato pong gidawat, no? Kanang ang plano sa Dios nga panalanginan ug himuon niyang balaan kita. Ya makita unta nato ang pribilehiyo, no? Nga gipangga ta sa Dios, nga gipanalanginan ta sa Dios diha sa tong pagpakigsuod sa mahal nga inahan. Mga igsoon, ngano ang mahal nga Birhen Maria concern man kaayo alang sa tong kaluwasan. Mga igsoon, ang usa ka tawo tinuod gani siyang balaan ug tinuod gyud siyang mahigugbaon ug mitubo sa Kristohanong hiyas. Dili lang siya malipay, no nga maangkon niya ang daghang panalangin ug pribilehiyo. Sama sa Dios nga manggihatagon, sama sa Dios nga mahigugmaon, sama sa Dios nga ganahan gyud mo paambit ang tinuod nga balaan, maghuna-huna usab ngang uban makaambit sa iyang kalipay. Mao gyud ang akong mapamalandungan ilabi na maghuna-huna kog kinabuhi sa mga santos. Mahimo man ang mga santos, no, nga magbalipayon lang sila, no, sa ilang kaugalingon uban sa dakong banay sa Dios dito sa langit. Malampuso na sila, no, silang kinabuhi dito sa kalibutan, no, sa ilang pagkamatidod-anon, mga sakripisyo, angay, no, angay silang maglipay dito sa kingharian sa Dios. Apan nganong padayon man sila maghuna-huna nato? Nganong padayon man silang mangama sa itong pangaliya? Nganong padayon man silang mga liupo sa Dios? Alang ka natong naapas kalibutan. Tungod kay silang mga santos, sama ni Mama Maria, nakaambit usab, no, sa kamahigugmaon sa Dios, sa kaayo sa Dios. Hingpit ang ilang kalipay, labi nagdaghan usab nato makasunod ug makaambit sa ilang kalipay. Mao gyud na ang mensahe, no, atong makuha nga gihatod ka nato sa mahal nga Birhen dito sa Pontevedra. Una, dawaton unta nato, no, ang buhat sa Dios sa pagpili kaniya, no. Unas tanan, matud pa niya himon unta nato ang reparation sa mga tao nga nagpasipa, no, sa iyang pagkapidili sa Dios. Pero kita po ba yung mga Katoliko, bisag mituo ta ni Mama Maria, bisag di gyud nato intensyon, no, mo pasipa kaniya, makapasipa gihapon kita kung ang atong pagkadibuto kutob lang sa atong pag-ampo og dili kita magpuyog kinabuhi sumala sa panig-ingnan sa mahal nga Birhen Maria. Labi nagsubala sa iyang mga hiyas. Ang pagkadibuto ni Maria, dili lang siya murag ka ng pagsunod lang sa mga alampuon, mga nobina, dili lang. Ang pagkadibuto ni Maria, usa ka pamaagi pagkinabuhi. Doon na tayo relasyon ni Maria,
ablita no sa iyang mga pagtuludan kanato o mga panigingnan kanunay ta nagsangpit kaniya labaw sa tanan naningkamot punta pagpuyo sa iyang mga pamaagi o sa iyang mga hiyas. Mga igsuno sa kadakong pribilehiyo nato no nga gihatagan kita sa Dios og langit tong inahan. Kanunay nagampo alang nato. Kanunay nahangawa og naghuna-huna kanato. Kahinumdum lang ko ambot tingali pipila ninyo nakadungog na niini diha kunoy exorcism nga gihimo unya atol kuno sa exorcism doon na kunoy invocation of saints. Sa invocation of saints ang katong napuses mausagit kay naglitok yun gan sa santos i-describe niya kung kinsay mo abot. Iniglitok sa Maria inahan sa simbahan i-describe niya kung kinsay may abot no? Describe niya ang mahal nga Birhen Maria, San Vicente, San Miguel Arcangel, magsagit siya samtang mag-describe kinsay mo abot niya. Grabe ang iyang kalisan no? May imagine sa mga exorcist nga ang tanan nga gisangpit diya sa litany of saints nagtapok na nakikiusas pangaliya. Mga igsuon sa dayang pagsangpit kanunay sa mahal nga inahan ana agyuday sa kanunay kanato namati gyuday siya sa atong pangaliya, namati siya sa atong mga hangyo, kanunay siyang mag-uban nato. Ako bitaw personal na kong kasinatian ba kanang akong nanay dibuto pud kaayo sa mahal nga Birhen Maria. Kami na ami rosaryo sa pamilya apan makabantay ko nga inig dayong katulog yun niya napagod na siya mga alampuon no apila ng Katina Legionis na kay Legion of Mary man sana siya no unya nada siya mga personal pa nga mga petitions mo ginagikan kaniadto hangtod karon. Dinay panahon mans daghang katuigan no nakahuman nami wala lang damha no nahimutang namis tagsa no niya duhabi ka igsuon pud nga pari no na-organize ang mga pag-umangkon og outing dito sa Negros niya bandig ligaw ra jud kay may kamera no dinhay panahon nga natupad nako akong nanay nangutan ako niya kunay kaniadto ba naman jud kay mga pangandoy og si tatay para sa pamilya niya makabantay ko kanunay ba jud ka magampo kini bang nahitabo nato mga pribilehiyo nga atong nadawat sa pamilya mga blessings mo na imong gipangayo mo gyud ni imong gihangyo sa Ginoo. Dingon siya nga dili man pagkatinuod simple ragyod kaayo ang akong hangyo. Simple ragyod kay akong pangamuyo sa Ginoo. Nga kamo mahimo lamong tarong o makahuban og kurso. May lang taglawas. Pero sobra-sobra man daghang gihatag niya nga wa ko magdahom mas labaw pa sa kong giampo. Mga igsuon muna ang mahitabo kung mga liyata musang pitas langit tong inahan gamay ra tingali pero tungod kay atong gisangpit mahigugmaong inahan pag-expect og labaw pa sa imong gipangayo. Kay ang mama kay baw man na unsay pinakamaayo para nimo. Mother knows best. Bisag wala pa kamo duol niya. Kay baw na siya unsa ang imong gikinahanglan. Labaw pa ang Dios. Langit no natong amahan. Matud pa ni San Agustin, God knows us better than we know ourselves.
pagkanindot. Ablihon unta nato kanunay ang atong kasing-kasing alang sa Dios. Dili unta nato tugutan nga maguol ang Ginoo alang nato. Matud pa, siya ang tinuod nga maghatag og kalinaw. Siya ang maghatod kanato sa kaluwasan. Siya ang iyang pagtulunan mo'y mag-agak nato ngadto sa langit uban sa mahal nga inahan. Amen. Himo nato ang atong mga pagpangamuyo nga kabahin sa atong panaw sa pagtuo, sa atong pagsunod kang Kristo nga ni anang tunhay ng Jerusalem, ang gisaad natong kabilin. Magampo kita, Ginoo, pabatia kami sa imong presensya. Nga ang simbahan mamahimong buhing timailhan og instrumento sa kahiusahan og sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pabatia kami sa imong presensya. Nga isip katilingban sa mga matuhon, dili unta kita magkabahin-bahin tungod lang sa gagmay mga babag sa pagdumot og sa kayugot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pabatia kami sa imong presensya. Nga likayan unta nato ang paghimog mga pasangil diha sa pagtubag sa mga gipangayo sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kaalautan sa kinabuhi o ang sakit, dili unta makapalinga ka nato gikan sa atong pagpili sa pagsunod kang Hesus bisan diha sa mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kaluwasang dayon mahatag na ngadto sa mga matuohong mitaliwan na. Magampo kita sa Ginoo. Kitang tanan mo ingon, Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayon. Amen. Blessed be God forever. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gaginiyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, sud-unga ang mga pagampo ug halad sa imong katawhan nga gihalad sa handumanan ni Santa Maria, Inahan sa Dios. Aron makapahimot unta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang iniyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit, nga magdayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo, diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen, nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagisgahom sa Espiritu Santo, sa walay pagkahanaw sa himaya sa pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag away pagkapalong, si Hesu Kristo among Ginoo. Busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Puno ang langit, dahil na naga Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining magagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan kika niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang ninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming kiisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leon among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, silang tanan nga among gihandom o giampo karon, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana.
uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kitang musangpit sa langit nung amahan. Amahan namo anakas mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namos matag adlaw ihatag namo karon adlaw. Pasayloa kami sa mong mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunualuwas sa kami sa mga dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panag-inig suunay. Mga igsuon ng atong Ginoong Hesus, ang anak sa Dios ug anak ni Maria, ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Giampingan ni Maria kining tanang pulong, gipalandungan niya sulod siyang kasing-kasing. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyog kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay. Kaming naghandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya, ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo, ug sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa dadto nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Daglaman sa imong kaayo, daghang salamat Maria. Daghang salamat among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat.